Hello, welcome back to my channel, Majestic. And now mag-abrita og package gikan sa Lazada. Nag-order di ay ko og duha ka strawberry plant from Lazada o gikan ni sa Luzon. I am here in Davao, so ako win or loss na lang kung muabot ba ang package, ang strawberry plant diri na buhi pa, because I really wanted to have a plant, strawberry plant. So ubani ko sa ato ang pag-unbox kung tanaw na to kung buhi pa ba ang strawberry, kay mga 6 days jud ang iyahang gibiyahe. I ordered it last week, gisend sa seller Tuesday, o karon is Monday siya. So tanaw na to kung buhi pa ba siya. Bani ko. Grabe. Namatay iyang bunga. Where? Namatay sayang ang flower. No? Yung buon siya doon. Mana buon na. Kasayang sa flower. Sayang. Dami ako. Karon ako makahikap ng strawberry pa kayo. Kawa na plastan. Sulong padaan. Nugat na. Ako.
puli. So, sa ato ang nakita, okay ang plant. Okay gyud siya. Kinahanglan pa siya nga papahulayon sa landong mga 3 days para maka-recover siya. Sa ako ang pag-order di ay is nag-request ko nga sana naanay bunga o wala gyud ko gi-fail ni seller, tagaan gyud ko niya og plant nga naanay bunga. Linghod pa tuod siya, white pa, pero sad to say na nalaya-laya gyud ang bunga. So wala, dili na lang to nato i-matter as long as kung matarong nato pagbuhi ang strawberry, makabunga siya. So naa siya diri sa guide, na ay guide diri nga kinahanglan ang strawberry plant is ibutang pud ay nimo sa lugar nga na ay sunlight, mga 4 to 8 hours a day. So ato ang makita nato diri nga ato ang i-prove nga kailangan ba gyud ang usa ka lugar bugnaw, kay diri sa Davao dili jud sa bugnaw, init gyud siya labi na og udto. So kung mabuhi ang strawberry, good for us. Salamat sa pag-uban. I hope nga dili ninyo kalimtan ang pag-like o pag-subscribe for more videos, kay sa mga sumusunod nga mga vlog nato ato ang i-update diri kung mabuhi ba gyud siya. Salamat kaayo. God bless. Bye bye.